lang hilin eh. Hello, good morning. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Dala po ko. Magprepara na po ko. Kaya musulong na po ko atos ang langudan. Kaya labong waling uwan. Kaya pila ka oras po. Pila pagkadaw ko na dani. Aron hawan-hawanan po itong blanghoy. Kaginhawa. Salamat deko sa ang followers, solid followers gahapon kita mis dao. Salamat kado ang pingganunay diha sa Rubalitsis Dexza taga Kampagaw Bilar. Si Ma'am Pilisa taghap ug si Jang Habi nga si Bobby taghap. Bugatan kado din nakakita na sa kong tawag. Ang pingganunay diha Ma'am Pilisa taghap murag sa partner murag partner bitaw ang pingkanunay diha kanakos ang pajag manghaglit ko itong kugon sa blangoyan daplin managibo ko ay musa ko na hampak. Ay gusto anong kalabong hanap ko dani hanap sa pag ginagmay niya anong dani hindi ka lang kalabod. Kung nakaado, hindi nakabuwan, ako rin hinawa. Pasan. Maguna pilit man. Pasan sa naman eh, sa buwan. Maglamdag. Kita dahil kikuan muwag Carla na baka niunod okay. Balik ko na lang pag-uwan na nakagugunahon na anong pwedeng dahaw sa naman eh nagkuhit o kapasas dadto kasi kayo nagkuhit nawa man manay uwan lahi ele nahay paitas gipuguan na pala kasi magunang tako indahaw na wala sig na ang alita
Tulugan. Dagan tay, kaniwan tay. Uwan na. Sige panagam ni. Lamdag ka rin, Jut. Hindi makamatuan na na. Ano na rin hindi na magkuha-kuha. Oh, gibaliw. Gibaliw yung panahon. Kahoy. Na. Grabe buwan ka. Mundang muwa man. Ano? Laod. Kasi pagtuli na gali. Taga kaguan hanggang beli gali. May pantay. Pagbot. One. Ano niyo? Ano? Kapajas. Halo ke paguan ah. Ngayon ni mamalit. Isa tayo. Grabe. Uwan kayo. May puwas. Nagasaya mo uwan. Hapon. Paglaran uwan. Dahil dari karon uwan.
Kakatiwa suguna, wa pa. Ha? Wa pa. Hindi ka ba yung galit mo eh? Wow, lunes siguro. Ha? Yung tug lunes. Dito mo ko gahapon. Nakakuan. Lunes, next. Ang buwat ito. Ang laba. Ano ka ba? Ang tanong sa tao ng laba. Kasi niya. Wow, ano nito ko nangyayari. Wala na. Gusto ka tayo? Ha? Wala na ka. Kasi nila sa mga mo. Mangod na. Wala na. Wala na, tatay. Uli na sa tay. Dagan kay hadok. Hadokwanan do. Tapos tay do. Ano man? Buha ka na. Wala ka na ato niya. Hadok sa suwan. Humulahin nung kasugwan. May uli na noon. La. Na, parag-parag na. Murang ni isang suluzanan, ani. Ang natad o pila. Oh. Nado, itabok do. Ay, Brad, dudo. Sindak-dak na yun. Uli na yun siya. Amo lagi dakdakan. Muna, dakdakasuan. Stay. Ako, inipuli dalis. Dugo ng tatay. Kaya hindagan mas tatay. Hadak sa uwan. Bisa ka muna hinuguan ka. Sugong po niya pag-uli. Hindi na si Just family house. Kaya ako na po na inipuli. Magkahungog ng kalibutan. Uwan mo init. Uwan mo init. Ibis kay sugod na ko na tuguna. Kalit magdakdak. Ang panahon, karon grabe. Uwan, bisa kasal naman tayo abot. Gahapon, abot ni uwan dito sa Tagbilaran. Pag-abot na din yung maghapon, way uwan. Siguro karon uwan na po danis, Tagbilaran na po iwa. Sa naman ni Oy. Bis kay gamay rag panahon, parang manggalkal ko sa mga uwan, gunahon. Dak-dak lang hinuguan. Kumusta namang tanan? Di ay. Nag-uwan dari. Uwan. A few moments later. Tudoy! Kaya na may musuwat lagi ni Guas Messenger. Awin nagtawag. Oo naman to. Wala naman sa kaduha. Kamu na sa kaduha. Excited na na yun. Madik na sana. Kamu na nag-missing ka na. Isag, iskamer? Dodo tara to, si babaw. Nahoy. Ngahoy. Diyan sa man, Monica Dare, sa Easter. Diyan sila. Ikon sa pinunta sa man. Nakulat ko sa kakaya na papod. Itagaan ko muna kang silpo. Kuan. La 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 hello. Sino ko lagi? Tuon-tuon si nanay. Tuon-tuon nagpicture. Tuon si nanay, kasi nanay na pa yung mga scam. Tuon-tuon ko si nanay, kaya man ko na yung mga scam. Kamusta mga diha, Day? Manahi de ka? Patahay pod me, be. Patahay pod me. At may story na sa tumangan. Nalagay mo tawag Oh, sila. ano yung tumagos? La. Okay na kanay. Ang tawag na. Hindi ako smuti. Masa? Naka? Diyan mo kang cellphone. Diyan mo kang cellphone.
Kisama to? To. Abay, pagkagdawag ka lang to. Sa Zoe, patawagan. Usad. Ay, asa naman tagala, Jo. Jowen na mo. Jowen. Morang lagi tang 15. Joen. Uy, di gagmay na teacher. Karang morang ming 15. Di mo na muarang. Ito nga. Muarang ko ng 15M? Mong Joen? Nakos buti. Di dali ba? Sida. The mother is father of si mother. Mana? Sige. Ako. Monica, di dali. Monica. Ya, ini. Mami dari. Asa ra ko ba na? Bantay mo. Batasan mo mo. Kada apil. Kita tayo may looy. Kiwarin siya pila. Kita. Naminaw ra. Natay. Natay. Sa hugasan mo layas day. Handa na hugasan. Nilayas ko. Ya, layas mo sa hugasan. Ano ko no em? Hugasan mo layas day. Oh. Kuya, di ay. Kamala. Ay. Manawar ko na si Janay. Natawagin sa nanay. Ganda nanay. Kuhan, di na mong samok-samok sa abang wiksoon. Ganda nanay ka nanay kaugalingon. Sorry. Di na lagi ko manawag og lain. Kay mag-o ko kay jag nag-edit. Isa. Kanang naay. Di ka nanay nga cellphone kani. Okay na. Diba? Nay no. Kagubot sa video call. Hindi okay na cellphone nanay. Si Gabriel. Amas Gabriel nga wa man ni Jowen. Nadi apa su? Wasay sa diha ilakaw pa. Hindi ka ante. Inis na nay. Muli makawin mo din na. Nay. Kulay. Muli pilaw kang isin nga insulin plant. Nay, kang isin. Sames. Di ko nung isuon. Nay, ilas isin. Dili ng dahon. Lahi itong mga dahon maka. Filter yan yung nasabot. Nay, di ka on. Na mas mita. Isa mo ron. Bao kilulala yung mahabawan. Dahil ka mag-edit sila. Hindi na maristurbo ko ng mga vlogger. Kasi na mag-vlog man ha. Risturbo na po sa mag-edit. Hindi mag-edit mo sana. Maristurbo po siya. Dito tayo ko na yung mag-edit. Hala, mag-vlog na sa tayo si nanay. Bye-bye. Ay, nalipos nanay. Huwag kayong lumayas. Kaya ako nang lalayas ngayon kasi lubat na. Nakrating ng tambok. Ano ko namita? Paminaw. Isa na parabi ko ng tambok. Palagi ko tambok ka. Ikaw? Nanambok man ka. Parabi ko ng patambok. Kita mo lang nana. Nagnaong lumako na. Alain si! Parihan na tagnong tambok. Tambok na blood. Kanyang pulong niya. Tarakin mo ban kumulayas? Iwan ko. Tanong, baklay ka na. Naglampas ko. Yan daw sini. Sabi sini. Oh, kanang Lita. L-E. T-A. Lita. Minta-minta ng gamay. Ini maju. Hindi ko maju. Magampo dahil di maju. Iko na. Vlog na ba ko? Nalapan sa kada ko ito. Bukot ako.
Balik ka sa una. Balik. Em! Hay, maka na mo. Na, ako lagi. Makagdaong. Hindi naman kumukaan ka na high blood naman ko. Sa mo, di mo kaon. Dama-dama ka ginagmay. Kwakirot. Kaon, sige ka subis mo. Okay. Kakita magkagpan, kagpansin. Ay, happy birthday. Di, binuangan na happy birthday. Ano naman na siya? Sensa ka? Mo na ginensya. Mo na itong ginensya. Tagdi laman kita bitaw tanan kamura ba di ay. Ino mo kalaksan. Bayuplo. Laksan. Di. Laksan. Bayuplo. Kau kapayas. Kay kapayas. Nalakan niya. Ta kapayas. Ha? Kapayas. Ha? Manalin? Isa ba to? Nalaghan dia. Nastubangan, nasubos. Okay raman si nanay. Malipayo na. Abot sa langit, kalipay nanay, kana na may cellphone. Tudluan og unsaon pagpindot, kanang puwa green. Hihinay ko na. Yeah, ano? Ni Apil ang masag video call, masag nas daw. Na ako dari bisag ni April kami day manang. Na ako dari kay ning takas lagi ko kay ang daga nagugasan. Sakit ang likod. Kuya sa muta kas murag gyapon kay ni kulis sa gyapon. Ay nigabot ito pang balibag tong mga plato. Ning layas ko si Jack kay nang kapaway pero ning kabot murag gyapon. Duman sama. Duman sama ang paglayasa. Huwag ako di mo layas sinod doon. Salamat yung ibadah. Salamat yung ibadah. Tanah aja na ta. Lena. Tanah. Tanah yan na. Matot si mama ta. Ano makan iuban? Ano makan iuban? Nagkaksempo. Nata tayo da. Kau.